Asa nung puto kong anak nga sa'yo pas buntag nilaka naman ba't? Gwapo ra ba ko na siya ingon siya pag interview? LOL! Sige lang yung bata mo nang mahimbok-bukan kay sige na pag lakaw. Hindi lang yung bata eh. Di arang batang buutan oh. Oh no! Step back bang kanahan mura ra mo jog di dan lakon. Di ra duwag basket mo di dan lakon. Di makagikan. Ay, dito ko lakintoy ba nagduwa kog basket. Sino ka po kung basket dungan mura makagdi dan lakon. Ikaw gani pa oh. Sayo pas buntag pero sige ba nagpanghingi kay dira ba? May nalaman ni kay mabusog ko. Ikaw mabusog ka na mong sigduwag basket? Di gon, pero makalingaw man. Pero kanay mo sig panghigi, malingaw rin ka. Ito ko'y dilin ta maglalis boy. Di kay bao jud di ka palupig yun. Napapagandi palupig? Nanay pamaw dapat gusto mo jud boy. Nakapanghulang ito sa rip ko? Panatay dere ba? Wa man dito yung rip dong gibargo naman di ay. Nakapanghuling lang ito sa lamisa ko. Nari ito day. Na, testingin nga to. Gitabunan wa. Wala ka pagpili lang nga to, tuangan to, dagarang storya pagpili lang. Gitabunan ba? Gitabunan ko? Aw, kana di kay hulingon bisag wa tabune. Tama. Uban din. Abi na gugwa kay nya hulingon pa jud. Pastilan ganun bataa, muli ragkaon. Yahaya kinabuhi. May laglami ang sudan daw na. Jesus, Ginoo ko. Gitabunan gani pod pinakultina. Jesus, Ginoo ko sudan buwat. Oh, pa jud. Pa! Nga naman yoy! Say ano? Pagpili lang diha. Ay, pilihan ako ani nga puro pa jud buwat. Puro pa jud oh. Bungot swapit mo galing pagpili. Kumukaan ba kardili? Samtao ni boy. Sudan pa ba di nga murag sudan ni siring. Unsam siya murag iring na siguro imong pagtan-aw nako ba ba? Mas bayo mo iring kay makauban ho dire. Ikaw siguro nagaglag. Tama. Pagkaw mo lang muna ni mo. Samtao ni eh. Unsa na naging kabangos unta ba? Uy! Hala, bungos kwakmit! Hala! Saan ko nang naman ni bangos taong dili, uy! Saan di bangos niya? Buwad! Hala! Ang tay Pasko nga no sa yuwa man ang hatag ni Santa yung taon, uy! Hala, yung taon! Pa! Ang buwad pa na himong bangos pa! Ha! Ang bangos na yung buwan? Ay di pa, uy! Ang buwad pa na himong bangos pa! Ali pa! Awa pa! Tingalahan ba na, uy? Awa! Saan na? Di ba si ka ni mo? Buoy ka lang, niyan ako ba? May tao, bisag usa lang juta pangos, pagwan ni sa ba? Ni dagdag, awa pa! Lah kanino, di nido mo? Lah, di, labas mo gid ay. Nalampas to tayo pa! Ana ra ka kay bang kog lamas ha? O sige pa! Eh ato na isog ba? O pa! Yes! Abi kay sudan na ni! One eternity later. Gibuhat ito ng tanan. Anong kulang pa man? Pa! Pa! Oh! Unsa? Okay ka? Pumunta na? Tantay, Di pa ka lang. Mana nagpandira pa? Ngano ka pa, uy? Pakunti na sa kanya. Sorry pa. Panon mo, maka o pinag... Wala mo ha. Ngano nihila ka, nga. Wala naman dati katumbe. Sakit yung Bombay. Sakit ang Mumbai. Ngay! Mga away ba, uy? Ang tayo? Sayang. Ano mo ikaw? Ikaw di ako? Ba? Unso, siya sigila ka. Pantag na tarungon mo na. Tarungo na ka. Sa problemahon man eh. A few moments later. Sus, Ginoo ka isiran pagkatrabaho ibutang lang na siya dili ipasalak naman ng TV o iata na siya. Pa! Sakto na ni. Ako ni pagkita be. Ay, wala na ba, ha? Pa! Sakto ni. Yun sa tao na ni mo dong, ay! Ibuwag mo na ka, lamas mo ni Wewa. Asa kita sino ba ngayon ang pagbutag lamas, ha? Ay ba ko siyang karon bata kasugba. Parang pagkasugba mo pa iwate.
Karena udah tagi gerasa isdanya nga naman mo mura gitorture man nimo. Tarong lambas ibo. Yung tamay ba nagilabay na naw? Nga kuha na ako. Dako ito asbe. Tuwas oy. Taon na siya eh. Tuga-tuga makapuli di mo di kagamao. Nya hilag niya ha. Hilak. Mahilak mo kung lucky mo ko. Laki. Lucky gusto. Dong! Lando! Oh! Asa man ka? Dati rin, sandugan. Kita na mo tilagig singgit mo eh. Kalami yan yung milk tea. Ha? Milk tea. Uy, mura lagi naglantay dong. Lamig ka na. Di ka balik tayo dong. Lagay lagi ni. Ito rin. Wala ka tayo. Thursday? Oh, Thursday. Saan na sila eh? Friday? Ikaw sila gabay yung gila. Sa baka lang ako magtay ka. Sa mo ani. Ilog. Ilog niya. Ilog. Kamu, namay ipantrabaho, Kamong duha? Katrabaho, kaya saan yung trabaho dito kay matuko ay magsaba kay matuko ha, bantay mo. Lang mo to dong mo kuha na to labi no kay tayong punggilog. Ako may kuan kayo kay ako yung kapalit gabaktas kay ko atong galing kuan para na makatira. Yan mo tayo magipalit. Dito ko sa kuan god katigbihan poblasyon at bang merkado. Pamirkado kasi pangan silang tindahan. Thursday. Lami kay nang milk pa niya. Daghan kayong namalit dito, gabaktas gani ko pa nung adto kay plate pa ko kuha akong kwarta ay kapalit niya. Iman-iman imurang gibira. Ako nang tatukoy. Thursday lang tindahan. Kapos sunod na 40. Tapalit na. Gani kay kwarta. Mao na diha. Mga igutas mama nimo kadagan atong kwarta. Wa, mga atag atong mura bitay tog naong 25. Kuan ni koy. Dagit kita ko sa yang paadagan kay bensinge. Sure pa ay. Nalami jud dito pa kay naik supaw pa naay kuan ka nang basta daghan kay pagkabi kung lami ka naay. Basta lami kan. Basta makatilaw kasi lang milk tea pa nakatilaw ka pa no. Ilaw nga katilaw nang takoy mo pong ilog po nimo. Tigilog. Mga ito yung mama no. Ikaw to sa mama ko. Mama naugdis pratap di manghatag. Yung giilog ako milk tea sa ako ang to. Nami aso silang kuan pero wa jud ko kakaon. Ano yung pong Ay siro ka kayo pa ay. Ay mga ina ta. Ya. Oh, ga, unsa man? Oh, hindi ka dihaga. Ano high blood man ka? Akin sa bugid di ma-high blood eh. Na ako diri. Oh, natural asa man ka na juga diha. Saan man ka? Kasag bugot ni mo ka eh. Gidugo ko ba? Wakay ko mong sense. Mau baga? Kumaha ka dugon ka oy? Unsa? Gwa para kog dugon? Di ka ay padukon tang simo di mo hinoon. Ay, kumanig ka pag sa mot kung dugon. Tarong-tarong ako Dario ha. Ikaw na lang po kay tuyo ba? Ah, wala ko ilaing tumong tinguhag ay kundi ang mahag ka na imong pink-pink nga aping oy. Pwede na! Pink ka aping mo ga. Ay, nagakami. Grabe! Bisag kitang kung panit pink kayo mo. Pink kayo eh. Gano'n kay kwarta? Kaan lang ko 100. 100? Wala Ay, 100! Ay, kung milk tea, yung imong giinom mga muwang unta na. Mga nakapagawad ba? Ano pa kwarta din? Ano ba? Labiga. Love you! A few moments later. Asap ko masaway, gadagong nalugay yung kwarta yung 100. Dira! Talaga! Ga? Ano, 100 lagi akong baluong. Gano'n pala talagang milk tea, sige ba? Wala ko yung susundahan! Di ba naglagi na ako nung sa na necessary sa Ibana? Ito, di ba? Palitin mo napkin ka. Ano siya, imahatag di. Eh, tak! Hindi, 100 yung biluon. 100 kung paano nila. Wala na ba tayo? Wala tayo para patsudan. Ang sabi, 100 yung kung paano nila. Ano sige, palitin mo napkin ka. Wala makita lang yung kwarta, napapalit mo yung napkin. Umipot ka sa kong dirutan. Ay, pag hapin ko diyan, kuhaan sa ako, kumuhay sa ako, bunot. Ito sa ligang ay naguhat ng anak na pasubos. Wala, sige, pag-amping mo. Ang lagi kay, sabang kayo ng motor dire, murag, among ilang isda, murag di dubog, sige, pamaligyan, ako ka. Ha? Amping mo ka. Sige ka. Pag hapin na lang diyan sa ako, kumuhay sa ako, bunot na lang.
Tipid-tipid sa karon kay pandemic. Tipid. Sabi ha? Salbahisa ba aning banaha, uy? Tipid-tipid ko noon sa mag-milk tea. Ano ito milk dire? Wala lang tea. Mo na hindi mo dong. Bumo na akong gipangambog yung kinalamian dyan silang milk, diba? Nakatilaw na ka. Nga, lagi pero ang daan, lami dyan. Bantay gyud ka na lang nga. Lami lagi eh. Murag lang medyo nito di ano kay dala ko gusto ngayon mo pa ulit. Nga nagbalon, dili ba? Good morning sir, kanang ngono kung anak balami ko na kay inyong milk tea. Bajan mo masayo ka na sir, ang milk ay lami eh sir. Matay na pa di mas lami pa na ako dahil karang ko sir, bisayer niya sir. Sir, natin cookies and cream sir, Oreo, and then red velvet, and then sa we have also classic premium and cream cheese Oreos and special cream cheese Oreos. Sige sir, pa-order lang ako duha ka red velvet cream. Luar din. Amang din. Dakin na tayo, nanogo sa dakin, kapalit sa ane. Siya. Kwarta din kayo 100. Ika, jukawin. Duha na sir, duha. Dua na sir, dua ka red velvet sir. A few moments later. Excuse me sir, dala ka mo sir. Mo na sir? Oo nga. Lami kayo na sir. Dali araw ko sir. Dali ka mo na sir, pero lami kayo na. Mura din siya, sir. Dali rin kayo ni Bias ako, ha? Unang araw pa lang minahanda kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Tilawan ilang milk kung lami ba gini bit? Bantay din nila may ha? Mura may pa-ari nga, mayira ba kayo ni? Dami, ina... Ha? Isang tingin mo lang para na kung tinutunaw. Pag ika'y lumapit na, ang dibdib ko'y puro kaba. Oh babe, isang halik mo lang. ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองสระน้องกองแกงมาน้องมาเนง Lami ang gini dumoy. Dami na. Grabe. Ito pa na. Thirsty? Oh, thirsty. Sus, giuhod ko mayo day. Lami oy. Ulitan ka pa. Ha. Ang banay. Ang bangos ay mo. Ang bango sa iyong buwan. Ay, di ba? Ang buwan ba? Ang bangos ba? Hemong bangos. May buntag sir kanang ngono ba lami ko na kay yung mic. Mig. Ay sir. Milk tea. Mic. Ngig. Umbot oy. Maruap ka pa ay wa pa jud ko katilaw ato imo jud hindi ko. Right? Sakay katawanan. Yo, what is up mga parikoy? Parikoy. So mga parikoy, mag-shoutout na ta. Una naman pasalamatan, salamat dahil sa Thirsty Store. Naninda ni sila milk tea mga parikoy. Palikog ka ng check sa ilang page na diha ang mga prices o mga klase-klase nilang milk tea. O makaingon sa mga lami jud kayo mga parikoy, dili scam, legit jud lami kayo. So testingan niyo mga parikoy, palit mga to. Ilawi ilang milk tea, lami jud kayo. Lami kayo. Abiganin ako guna mas lami pa na ako napamandelain. Lami na tabang ha. Saya berkay sagad tag shoutout tayo. Ay by the way mga berkay sa nakadaog dai sa mga na-share sa episode 6. So kanya mo ni ang duha ka buok nga nakadaog and sponsored by kana Factor Dot. Palagog subscribe mga berkay Factor Dot.
Yan. So, shoutout na da. Ako yun lang shoutout. Shoutout ni DJ Channel. Hi, Ate Chay. Shoutout ni IC Roxanne Lanoy Marcojos. Junali Torion. Renz Agan Lopez. Ayasin Chica Perez. Carita Malito. Signal Biliran. Jana Ibanez. Mana. So, mga shoutout ni Kintoy TV kay wala dire. Shoutout ni Andrew. Shoutout daw siya Andrew Lapinya nga naa sa barko Light Fury 5 biyahing Oslob to Dapitan. Uy. Amping parikoy and tanan nga crew tigtanaw daw nila sa among video. Oy, salamat kayo mga parikoy. Shoutout ni Jinjin Domingo. Loran kayo. So shoutout ni Miging, miss you. So shoutout po ni Ma'am Binis Laguros ug sa iya igsoon nga si Maricho Laguros. Oy, shoutout sa iya ma'am. Inday Jodelin nga po sa Antiki. Shoutout ni Kautoy TV, si Clark Andrew Arado, shoutout. Gloria Tabanaw. Ug ni Benjilin Bisto, shoutout na din sa Benjilin Bisto. Ako na yung friend sa una sa Bohol. Ilan ma'am, Montali TV. Uy ma'am, shoutout sa iyo ma'am. Ug ni Bir Anterda, shoutout. Ug ni Alonis Maria Luz Yuson, shoutout. Ug shoutout na lang po sa tanang taga Hitafe, tanang taga Cebu, tanang taga Bohol. Especially sa taga-Tigbian, kay daghan kay tag-fans diri sa Tigbian. So yan, salamat mga barkay sa inyong suporta and palihog gahapon ko like, comment and subscribe. And palihog lang po share ng video kung gusto ko makadaog og 100 load. Sponsored by Factor That. So subscribe mga barkay. Ya mo share ka kuya para na ko i-load. Ish. Mo share po ko para na ko i-load. Ato po ni tabang si Factor That mga barkay kay watch hour na lang kuwang. Ato lang amigo hinaut na ma-monetize na siya. So yan, dagan salamat mga barikay. Salamat mga barikay. Babay mga barikay. Hinaot nga nalinga mo aning nga video and stay safe and God bless mga barikay. Bye-bye. Subscribe din mo kay Richard og ni Kintoy TV. Nya kani Kintoy TV. Yon, kurog og kamot mo na diha pasmado.